I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mao ka na ang nahitabo, Maynard. Oy, Luna. Nga nang wa magkamusulti na mo bay, Minard. Mao day nga, nawagtang ka din kay milakaw day ka. Kalit-kalit ang mga panghitabo. Bay, sa sunod ni mong pagigsangka nila ba? Mugkuyog mi si Luna. Unsa? Bitaw, mas maayo man lang mugkuyog mi. Kay makatabang mi nimo. Aw, watod mi gahom pero makatabang mi og bantay ba? Nga, doon na ba'y nagpadunga kaaway nimo? Dili unya ka makakita. Malipatay unya ka, lisod na. Nyag maigo kanila. Walang sa sunod. Pakuyuga mi ha. Dili ko na mahitabo. Ama Mateo? Delikado ang iyang lakaw. O kamo pa niya ang makasagabal sa iyang pagpakig-away sa mga daotan. Maunang magdilusara siya sa iyang pagsantaon niya sa mga daotan. Ugma na sa gabi ang pagtakdol sa buwan. Maayo. Aron sa ingon, duha na lang unya ang akong paabuton nga pagtakdol sa buwan. Ug sa ingon, makumplito na unya ang akong kaon. Ang puwersa sa akong kaon. Ug kinahanglan nga sa di pa ka na moabot. Kinahanglan nga mapunan ang akong mga tao. Kinahanglan gyud nga daghan ang akong mga sakop tuon kay gusto ko nga musung na dito sa Olympia. Ug ikaw, Amo Mateo, pabuta ang akong pagbalik. Unsa? Mukunod ang pwersa sa tunggawam, Amo Mateo? Kung mutakdol ang buwan? Oh, Maynard. Apan, nganong ingon man na, Amo Mateo? Tungod kay iya ka na sa daotan. Tinuod, ana atas kataro. Pero niya nang higayon na mas kusgan sila. Pero kung ikumpara ang atong gahom sa gahom ni Sandro, dili gyapon siya magsilbi kanimo. Bisan pag magtakdol ang buwan. Pero mao lagi, muhinay ang atong gahom. Ug si Sandro, daghan siyang mahimo sa iyang gahom. Amo Mateo? Kung ka na ang imong bantayan nagmayo, Maynard. Kinahanglan niya gamiton gud nimo imong kasing-kasing og utok. Tungod kay kusog nga manglingla si Sandro. Unsa? Ug mao ka na ang imong tun-an pag-ayo. Tungod kay basig mahuog niya ka sa iyang laang. Amo Mateo? Agawon. Gabi na. Manglakaw na ba usab kami aron hasiyon ang mga katawan? O himuon nimong sakop? Dili na, Jima. Ayaw na. Tungod kay gusto kong masaksihan ninyo ang una na kong pag-atang sa pagtakdol sa buwan. Ha? Nga naman, agawon. Mahibaw-an na unya ka na nimo, Jima. Hala, kadako sa buwan oh. Oh, Pero wa pa mahigpit ang iyang pagka-full moon.
Dol kay ang buwan din sa ato ni Mutangan sa? Oh, murag yun og makabuot ang buwan. Pagkadako sa buwan, hapit na gyud mahingpit ang iyang pagka-full moon. Hotel ma. Ug unang higayong kini nga nag-full moon nga niya kita dinhi sa Olympia. Pagkataas gyud di ay aning atong nahimutangan, Samuel. Taas gyud di ay kining Olympia. Tungod kay murag naara sa atong duol ang buwan. Hapit na gyud ang higpit kapag taktol sa buwan, Mateo. Oo mo na. Ug una kining higayon nga may takdol ang buwan nga nabuhi na si Sandro. Mateo. Nakaibaw ko. Kaya paabot kining higayonan ni Sandro. Tungod kaya na siya magkuha gahom sa pagtakdol sa buwan. Si Akawang Sandro. Naglingkod siya diya sa ibabaw sa dako nga bato. Ug piniyong ang mga mata. Ug nagpatungod siya sa buwan nga takdol kaayo. Hana-ana. Dako na gid kaayo ang buwan. Hingpit na gid ang pagtakdol ni ini. Usa ka nang nahitabo ni Akawang Sandro. Nagkirig-kirig kini. Usa ba atong buhaton ani? Daulon ta siya ga. Tara! Mihunong na siya siyang pagkurog-kurog. Dili na lang tamo paduol niya. Ato lang pasagdan kung unsay sulod nga mahitabo. Bay, medyo gitugnaw naman ko bayo eh. Kanang musuon ako sa among gipuy-an ha. Bahala na mo diha, ha? Alin ako. Nganong may pahiyom ka? Ikaw, wa ka ba mahadlok? O ba nang mahadlok man ko? Klaro ba kayo nahadlok si Bebutsyok? Sige pa siya tutok sa buwan, nga takdol ka ayo. Kibaw ko, nahadlok to. Mau, misuod sa atong gipuy-an. O ganong mahadlok man ko nga ni amang ka? Tinood ka? Oo. Tungod kay kauban ko ang lalaki na akong mahal. Nga, niya pagita sa lugar na si. Niya ta sa Olympia dili pa. Og dili basta-basta makasuod dinhi ang mga daotan. Og naa si amo Mateo nga makapanalipod namo. Dali, Bi. Ang ako mahal. Salamat sa imong gugma. Leonard. Ang imong gugma. Ang gihimol ko inspirasyon sa akong pagkabuhaton. Ingon ka na ka love. Tinuod. Uli I love you. I love you too. Ay, kanindot. Kanindot yun pamation sa kong kalawasan. Nga nakalabang sa unang pagtakdol sa buwan. Importante gid ay kaayo ang pagtakdol sa buwan, Akawang. Oo, Jima. Importante kayo. Og magpaabot na lang kita og duha kapag takdol sa buwan. Aron mahingpit og mukusog na og maayo ang akong gahon. Mao ba, Akawang? Mao ka na, Jima. Ug kung mukusog na unya ang akong gahon, mukusog usab ang inyong puwersa. Ilabi na ang imong gahong, Jima. Mao ba, Akawang? Unya, Akawang. Unsa may among buhaton karon? Manghasi ba kami sa katawan? Alas 4 na sa kadlawon. Bila na kauras, o musidlak na. Busa pamahuhay na lang kamo. Ugma na kamo sa gabi, manghasi pagbalik sa mga tao. Matuman mo, Akawang. Wow. Kanindot sa kabuntagod. Tunay rainbow nga may patimaw dito sa nahan. Ug may daghang mga alipangpang. Muadto ko dito. Wow! Kanindot sa talan-awon. Karon pa ko makakita ini dili
May bukad ang mga buwak sa palibot. Unya nagsayaw-sayaw. Kanindot tan-aon. Unya sa ibabaw. Dunay rainbow. Nindot kit kaayo. Hello na? Menard? Nindot kayo na na. Oo, Menard. O sa man, gusto ka bang utanaw sa kinatibukan gid sa Olympia? Dili lang din niya doon na nindot nga talan-aon. Mao ba? Doon na pala nga nindot nga talan-aon. Nasaliplan sa mga panganaw din sa Olympia. Ganahan ko mo tan-aw ug makita ko ang tanang view dinhi sa Olympia. Gusto ka? O lagi. Sige, sige. Gunit sa kong kamot. Menard. Dali, gunit. Oh, Menard. Dayon, piyo nga ang imong mga mata. Ha? Sige na. Oo, Menard. Andam ka na ba? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!